Bao kumuay sa panskap, manghisda, maglukag, mangawat. Yung gamay na kayo nakapadi kayo na grabe. O manglibak. Wait, wait ko lang. Oh, why problema? Maunay kitangita na kong tanod. Yan ka. Pasagsi ko, ako'y bana. Ako'y mo disiplina na mo asawa. Bus naman di patog, bana. Mas may magpatyong rin. Kapitan na mo. Bana mo. Ha? Yan saan naman itong motor niya na ikakoy? Mapakulatas kontra. Estratehiya mo na dong. Bon! Bunog na kayo na yung mga asawa ng Pilimon. Patyong ka! Mulingkon ko. Lingkod ka! Mulingkon may kuhanan di. Dito na at kamo. Okay. Wala kayo kung nadalan ko kung ibati kalipay. Kalipay mo na gumawa kang sukol. Oh, pero nga mo tiil. Ay. Dili. Ay. Kang indutay. Mabunog lang ka permit pero tinindutay yun. Ang resulta nyo ang imong gibuhat nga wag ka mo sukol nga nagpadaog-daog ka, ha? Mula basket nga buutan yun ta klasiha nga atong pamilya. Nga sila, salbahis. Muna nga ka nang ilahang dapigan nga kandidato yung nag-eleksyon, mapildi yun na. Kaya mga salbahis pa sila. Kita mga buutan mo ta. Dumihan ha? Dumihan ha? Mura mong mamatay ane ay. Di ka mamatay na yan. Di ka matay na. Mga tulong adlaw, pagkadlaw na maulian ang kagamay, kalakaw ang kagamay. Hoy, Pilimon! Ah, Hoy, maglungag na ko ha! Yung pagpalit itong isda dito sa kuan sa Brigado aron natin masudan ron. Ha? Kasi nilang pass dito mo. oh. Oh, nakuya pa nag-ewan to. Sukto drama ka din. Hello! Ay, dito! May hapon! Di man lagi ni matulid ako hawak. Ayaw ho na ang tulid. Buto ba? Ay, importante makadaog ka. Oh, nga buutan ka. Ano na importante? Tutupik di. Oh, tubig oh. Inom. Kunya maglakaw ko nga ni na pumunta kilit. Gilang. Gilang, buutan mo ka. Kunya, Ang may tabuan na. Ayaw na lagi ka. mura ko kagang ani. Oh, gilang. Bahal magkumong-kumong ka. Basta gusto ka kay buutan ta. Oh. Agod. Kanindot ta. Kada pingit ni mo king kalipaya ginagawa. Buutan mo kang labas. Pingit mo sa pingit pa. Kanindot ta. Lami agad yung naring pingit eh. Buutan yung kikita yung masayang pingit mo. Ayaw yung sokol ha? Ayaw yung sokol. Bida na ko ani. Bida na ka na. Buutan na kay ka na. Oh. Kaya sakit man kita. Maayor lagi na. Ikabla ka. Ang Agwanta ka lang. di man matulid ako Ha? kamot. Gilang. Ano lang. Bira. Birahon. Bira. Kalinduta! Lamili agin paminahon ng pingit ay. Buutan kikik ka mo sa mga pingit kaging. Dakog na ta! Tuwing ko kung pero ay si katong pigbatan to ng umagan. Hi, may hapon! Ay, day natin! Ikaw magkuninin, dapat ka madilis amo! Dali! Dayon! Ay, kailan nasa Juban, dita? Kailan, sige mo text niya. Pwede ang murag, hindi man makontak. Hala! Si Jubin! Asa lang sa ganay mong anak ko eh! Kung sa pagputanan asa man di ay! Abot lang! Kuan mo gud tita, tito, niabot na mo gud akong kuya, kay makikita unta siya ninyo ba kay magsabot na ta sa kasal. Kay hapit na ra ba? Kasal! Kasal? Emergency!
sabutan ang kasal. Kisa may kasal. Ay, kisa. Kisa may kaslon, day. Kamusta Tito Titoy? Ako si Juven Good. Ha? Walang gimik kay bawa na, day. Ano kayo ba? Hala, uy, kanang kami, wa pa siguro nisulti si Juven tita, pero actually, naka-order na magugpo sa kanang lechon, 5 ka lechon akong i-order niya, katong Linda Hills pa nga para dessert sa mong kasal ba. Unya, kanang nakabaligyan na sa kog na po ka baka, so ready na gitanan actually. So, mo na ni Ani na akong kuya para magsabot na tanim niyo. 5 ka lechon? Napo, kabaka. Oh, 50 kalindahil. Ang ato, unsa may atong gatoon. Dakuan na niya gasto. kami na luto, day. Ito yung luto niya. Ay, nagbayad ang magluluto. Kami na luto. Okay, kita nila. Ma, naon sa nang mama ni Juven, we? Nga nakibugno man ka. Kay, ang anak. Abot ato siya nakaon eh. Gikalitan makugbugno yung taon eh. Iyakan pa kus kanahan. Gikusukuso ko murag linabhan. Unsa? Unya mawa ka ni Sokol? Ikusukuso man dai ka? Paano mo man magikusukuso sa siya? Ay, pasakti lang na si mama ni Muday. Adili mo sukol. Kay buutan man na. Sakti lang na siya. O, bito, nakanugog ko. Gibugno siya, pero ay, sus, sakti lang na. Adel, anak. Ayaw yung kahibong kung ang imong inahan, dili na mo sukol kung doon ay mubugno niya. Kay buutan na na imong inahan. Paminaw, ha? Kinahanglan nga magpadaog-daog, ta? Ay, nak. Hiluta na lang ko nakbi. Hiluta ko. Okay na. Hiluta. Pero madi maayo nga magpadaog-daog na lang ka. Ayaw lang, ginak. Ayaw na. Ayaw tudloy ang imong inahan nga musukol sa mga tao mubugno niya. Ikaw ba? Ayaw tudloy og sayop ang imong inahan. Palitin na lang ko hapas. Kana, no. Hapas. Oh, hapas lang. Kada bugno, hapas. Bugno, hapas. Kana mo nindot. Dahil ka na. Hapas. Ikaw, kana, hapas. Basta mo, hindi ka dapat Ay, magpadaog-daog. ayaw lagi ang bida. Ang bida ni anak ka. Koy, Oh, saman. kapuya ini ni sa kapangisog. Ayaw pagkapoy. Kapoy ko to. Pinig mangisog ka. Usala. Ayaw yun. Why panahon sa pagsukol? Kinala nga pag magpadagdaog na. Total, na may hapas tindahan pirmi. Ang hapas na alas tindahan di na mawa. Hapas! Dali! Hapas! Ay, ayaw na kamoy magluto, Tito. Tita, kay nana ko gibayaran para anak. Kay, halay, relax mo ang adlaw ka mo ang hari o rain na po anak ka na adlaw, ha? Yung naka-order na ko or nakapahimo na ko actually sa nina ninyo. Yan, i-order na lang po po kwintas. Okay, nakakwintas tita nga, Saudi Gold. Ang tito po na ko, Sing-Sing. Sing-sing. Kwintas ako. Sing-sing. Oo, naka-order na ko pa yung na siya. Actually, mo din yung sumubalik kasal na mo, ha? Ako, kwintas. Sing-sing. Sus, magsinawag yung mga to dito, tita, promise. Basta kay ganahan ko nga ng bongga dyan ang kasal para makabaw dyan at tibong na to silingan ba nga. Ikasal kami ni Juven. Ano ba? Magsinaw mi? Oo, magsinawag ko sa ako. Magsinaw mi? Ano na na? Sinaw ko sa duha. Ano din na kinaw ko? Alahan? Oh, alahan pa ito. So, asa man si Juven, tita dito kay magsabot na unta lagi ni kay mo nang tato kong kuya ba pero nabunog mo nakakitag away. Nya mo no, si Juven na lang unta kung patuon sa mo Nabunog mo, kuya? Oo, kita siya away dito. Turbida! Kisa may kabunog niya! Sukihin mo! Ako'y bahala! Ha? Orange filter ba ako? Orange filter! Orange filter! Ako mo, orange filter ko! Sultihin ko kisa! Ako'y bahala! Daw wala lang kini kaila dito kay siya kay nung tayos now pero amo nang ipatag-an kung kinsa niya. Amo na nato ipada sa barangay ba kay amo ipakatap ang picture para makita dayon. Ha? Picture? Nada picture di ay. Nalabay picture sa kanyang kontra? Be! Abi, be!
Pagkatapos picture kay, tabangan ka nagpakita. Ha? Sayang yung pagka-oris benter na to. Ha? Ambil ko to. Talaan mo. Ay, buti to mayo kaya ako idala. Kaya ako kuya mo good fine arts niya. Iyan na lang sa Okay. drawing ba pero ang Ah, mo ba? anak Pero, basta makailan ko, puno ko din. makatabaan ba ito ba? Namuna siya dito. Manilas nga na ako ngayon nakitaan ba yung duman. Day, mayong pagka-fine arts ang imong maguwang. Kailan ko ani day? Ha? Kailan ko ani? Yan. Oh. Kailan ko pilimon? Oh. Siguro na ito? Kailan ko ani? Kaya hindi mo magbitay, di ka Disyembre. Ha? Di ko sabihin. Day, sigurado kayo mong mag-uwag day, yung maugin na yung mikulatan niya. Oo, maugiba na ito. Ano ba? Oo, pinagawas pa din niya. Nung sige na, isuway din pakatap day. Pasiro ka na ng daghan. Oo, Sige, tabangin ko ninyo ha. oo. Ipasuway na yung katap. Oo, nya day, wala pa jubit din eh. Ayo. Jeep, pagkalit ako haplas di. Unsa nga plus? Sunod sa nga haplas. Haplas? Unsa ako na namang haplas? Ikaw na po. Nga makadingit. Ang buwis na tapos ka. Di man, ikaw ba? Anong nasukukoy na ako? Yan ang ko dre. Yan ako dre, gusto kong magigalan. Ikaw, Kuan ka nang mubalik na lang niya ako tita. Ito ina lang niya ako ha. Kung kuan. sige, amo lang niya inon si Jubin nga din, ka. Mm, Sige niya, bato na lang ka. oh, muna na lang ko niya. Basta Ah. sunod nagbalik na ko. Yung na ako. Kuya kay parang makasabot na tagdalo ba niya. Ito, dadaan sila mong kuya, kung magkailan eh. Sige, sige. Oo. Siguro. Hindi, nagkwintas ko na yung kuya. Oh, ako sa sige palitan ko lang. Lasan si Sing Sing. Naa siya sing-sing na po siya ka ng diri ba? Oh, sira? Daghan na magpintas. Sinaw kita niyo lagi di ba? Sige, sige. Ay, tinitong ako pintas day. Ikaw po tato, ako i-deliver diri. Ang Sing Sing yan, Sing Sing. Dako ko ito. Mo ba? Sige, sige. Oh, ang pingin niya, ha? Sige, Oh. sige, Sige day, ang Pintas. pintas day. Ay, kalite. Sige, tita, dito, bye! Kwintas. Nasa ko pintas. Nasa mo Sing Sing. Kasal. 5 ka. Lechon. Lima ka lechon. Nabuka ba ka? Ug 5 ka. Kasi 50 ka. Lechon Japon. Dili. Unsa man? Lindahil. Atong anak lalaki maminyo na wate gasto. Mao. Maminyo na din si Jubin. Maminyo na. Ano ka oy? Bago sa mga Maminyo na si Jubin, no? Ano siya masulti? Oh, basin surprise! Hindi naman hitabo nga makigamigo ko nimo. Aside nga, pati kag batasan. Liwat kasi mong mama. Ano nga magyapin akong mama? Pero hindi man ko masuko nimo. Nagibugno man si mong mama ang akong mama og king. Ha? Unsa? Gibugno sa akong mama ang imong mama? Oh, gibugno si mong mama ang akong mama. Baw ka? Naglisod akong mama karon. Naglisod siya og lakaw. Ano man? Kigiyakan si mong mama. Munang busay na pagpaduol nako. Mga berdugo mong pamilya ha. Ang haplas niya. Salamat. Ika, Sir? pwede bang kana? Unsa na? Kuan ba kaning? Asa mo diring barangay hall? Barangay hall. Parang barangay hall. Tuan ba dito tapita, sir? Ang balay sa kapitan. Ang
balay sa kapitan. Go pa dito, kita ka nang dakong bahay diha. Unahan ana likod ano mo nang bahay. Likod sa akong balay? Oo. Sige. Salamat kaya. Oh, Mika. Kuan ba? Hindi pa kumantos balis kapitan ba? Man. Gitabangan mo ko nimo. Ila-ila dita ako si Iko. Adel. Adil. Turista ko din niya. Wala gi kay kuswito din ni Ay, Ay,